Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ning takna sa kahaponon, atong pag-aablihon ng atong Biblia sa Mark chapter 8 verse 34 to 38. Pero once again, as usual, akong gigreet ang akong lulo nga si Isabelo Lauri Sr., 93 years old. And I realize nga dugay na ta dinhi sa kahanginan pero wa pa ko kagreet sa akong mga igsuon. Si Manang Inday Winchita, Manong Wilbur, Manoy J. Faith Dulce, ug ang akong mga ginikanan. Okay, Mark chapter 8 verse 34 hangtod sa 38. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan. Unya gitawag ni Jesus ang katawhan ug ang iyang mga tinun-an ug giingnan sila. Bisan kinsa nga buot mahimo nga akong tinun-an, kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon. Pasano niya ang iyang krus ug musunod siya kanako. Kay ang buot muluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan kadtong maghalad sa iyang kinabuhi alang kanako, sa maayong balita dili mawad-an niini. Unsa may makuha sa usa ka tawo kun maangkon niya ang tibuok kalibutan, apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayon. Walay bisan unsa nga ikabugti sa usa ka tawo aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Busa kun ako ug ang akong pagtulun-an ikaulaw sa usa ka tawo niining dautan ug makasasala nga kaliwatan, ikaulaw usab siya sa anak sa tawo inigabot niya inubanan sa himaya sa iyang amahan kuyog sa mga anghel nga balaan. May the Lord bless the exhortation of His word today. Now, niadtong miaging simana mga kaigsuonan, nakita nato si Pedro nga anaa gayod sa iyang tumang kahuyangon. Sa verse 31, gitudloan ni Kristo ang iyang mga disciples mahitungod sa buluhaton sa Mesiyas, nga ang Mesiyas pagapatyon apan mabanhaw human sa ikatulo ka adlaw, ug sa dihang nadunggan kini nga pagtulunan ni Pedro ang iyang kasing-kasing nadugmok. Wa siya katuo nga mao kadtoy migawas sa baba sa atong Ginoong Hesukristo. Unsaon man nga ang Mesiyas nga dugay na nilang gipaabot, mamatay, mao nga iyang gibadlong si Jesus, kay wa gyud siya katuo sa iyang nadunggan mga kaigsuonan. Pero nasayra ni Jesus kung kinsa gayod ang tuburan or tinubdan sa mga pulong nga migawas sa baba ni Pedro. Ang tinubdan ni adto si Satanas mga kaigsuonan. Gigamit ni Satanas si Pedro nga wala gyud siya masayod nga nahimo na day siyang instrumento ni Satanas. Sa Ebanghelyo sumala kang Matthew, ang giingon ni Jesus kang Pedro, ikaw usa ka babag alang kanako, stumbling block or litag mga kaigsuonan. Bisag unsang makapandol ug makahugno sa usa ka tawo ngadto sa pagpakasala, mao kini buot pasabot sa giingon sa Ginoo kang Pedro. Ang giingon sa Matthew chapter 18 verse 7, kining makapandol pagkaalaot gayod sa kalibutan, kay anaa man niini ang mga butang nga makaangin sa mga tawo sa pagpakasala. Kining mga butanga mahitabo gayod kanunay apan alaot ang tawo nga maghimo niini or alaot ang tawo nga mahimong kapandulan. Si Pedro nahimong pandol ni adtong tungura mga kaigsuonan. Gikan ni Satanas ang pulong nga migawas
sa ngabil ni Pedro nga wa gyud siya kahibalo niini. Mao nga magbantay ta basin og nahimo na kitang kapandulan sa atong mga kaigsuonan sulod sa iglesia, ug nahimo na kitang babag nga dili makaduol ang uban sa atong buhi nga Dios. Now, sa pagbadlong ni Kristo kang Pedro, ang usa pa nga giingon ni Kristo sa kay Pedro, ang imong hunahuna iya sa tawo, dili sa Dios. Gumikan kay gitugot ni Pedro ang iyang kaugalingon nga mo entertain og tinawhanon nga perspektibo. Ang giingon sa 1 Corinthians chapter 1 verse 18, kay ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo didto sa cross binuang alang ni adtong nangalaglag apan kanatong giluwas gahom kini sa Dios. Unya gibabagan man ni Pedro ang mensahe ni Kristo nga siya pagapatyon didto sa cross. Wa siya katuo. Ang mensahe kuno mahitungod sa kamatayon ni Kristo didto sa cross binuang kuno alang ni adtong mga nangalaglag. So si Pedro at that time, mga kaigsuunan, iyang gigakos ang hunahuna nga kalibutanon nga murag dili makatuo nga si Kristo pagapatyon didto sa cross sa Kalbaryo. Wala kahibalo si Pedro, wala siya makarealize nga sa iyang pagbabag nga si Kristo mamatay didto sa cross, iyang gibabagan nga dili siya buot nga mahitabo kadto, iya na hinuon nga gipangayo ang iyang pagkalaglag. Gumikan kay ang giingon sa Biblia, kung walay pagpaaga sa dugo, kung walay pag-aga sa dugo, walay kapasayloan. So, sa iyang pagpugong sa kamatayon ni Kristo, kay dili siya gustong mahitabo kadto, iya na hinuong gitinguha ang iyang pagkalaglag. Gumikan kay ang kamatayon ni Kristo, maura gayon ang bugto nga yabi, aron mapasaylo ang tanang mga tawo, gikan sa ilang mga sala. So, human sa pagbadlong sa Ginoo kang Pedro, mga kaigsunan, mubura kadto nga review, dunay giingon si Kristo mahitungod sa kinaiyahan sa pagkatinuod niya nga mga tinun-an or disciple. Ang ebanghelyo gitanyag ni Kristo sa tanang mga tawo, ang maayong balita gitanyag ni Kristo sa tanang mga tawo, pero kining maayong balita sa ebanghelyo adunay gipangayo, adunay gisugo, ug ang gisugo sa Ginoo, mga kaigsunan, dili nato mahimong usbon. Kinsa ang tinuod nga tinun-an ni Kristo? Ug unsa ang balos sa pagkahimong tinun-an ni Kristo? Unsa ang bayad, mga kaigsunan, or unsa ang kabugaton? Well, adunay upat ka bahin ang atong pagtuon ning takna sa kahaponon. Una, kinahanglan nga aduna gayoy tinguha sa atong kasing-kasing nga mahimo kitang tinun-an ni Kristo. Ikaduha, kinahanglan nga kini nga tinguha lapas pa or labaw pa sa atong paghigugma sa atong kaugalingon. Ato kining ipasabot tagsa-tag sa mga kaigsunan. Ikatulo, kinahanglan nga kini nga tinguha andam nga musakripisyo, mga kaigsunan. Gikan kini sa pagtulunan ni Kristo. Ug ikaupat, kini nga tinguha mao ang pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo. May the Holy Spirit help us in our meditation today. Una nga punto, kinahanglan nga duna kitay tinguha, mga kaigsunan. Ang giingon sa bersikulo 34, bisan kinsa nga buot mahimo nga akong tinun-an. So ang pangutana higala, buot ka ba nga mahimong tinun-an ni Kristo? Kinahanglan imo kining tinguhaon sa imong kasing-kasing. Kung wala kay tinguha nga mahimong tinun-an ni Kristo, dili ka mahimong tinun-an ni Kristo. Mao nga miingon si Kristo, bisag kinsa nga buot mahimo nga akong tinun-an. Ang implikasyon ni ini, mga kaigsuonan, dili tanan buot nga mahimong tinun-an. Majority of the people in the world walay pagpakabana kung sila tinun-an ba ni Kristo or dili. Pero kinahanglang magpakabana kahigala, gumikan kay kung dili ka tinun-an ni Kristo, tinun-an ka ni Satanas. Muna'y klaro kaayo. Ang giingon ni Kristo dinhi, kining tinguha nga kusog kayo sa nga tanan, bugat nga tinguha, dili ingon og tinguha nga pwede ra og matuman, pwede ra og dili. No, hugot kayo ni nga tinguha. Mao kini ang giingon ni Kristo sa iyang pagtulunan. Ang usa ka dato nga batan-on nga tawo aduna kunuhay tinguha pero dili hugot, mga kaigsuonan. Mao nga pagduol niya ni Kristo, nadunggan niya ang pagtulunan ni Kristo, may biya ra pod siya ni Kristo kay bugat man di ay ang gisugo ni Kristo,
dili hugot ang iyang tinguha. Gumikan kay kung ang usa ka tawo hugot gayod ang tinguha nga mahimong tinun-an ni Kristo, andam nga musakripisyo sa bisan unsang butang. Marcos kapitulo 10 bersikulo 21 hangtod sa 22. Mitutok si Jesus kaniya, katong batanon nga lalaki, uban ang gugma ug namulong, usara ka butang ang kinahanglan nimong buhaton. Lakaw ug ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus ug maangkon mo ang mga bahandi sa langit. Unya balik nganhi ug sunod kanako. Sa pagkadungog sa tawo niini naguol siya og masulubong mibiya kang Hesus tungod kay dato man siya kaayo. Ang pagkahimong tinun-an ni Kristo diktar kini or nagamando kini nga kinahanglan bugat kayo nga atong tinguha. Matthew chapter 11 verse 12. Sukad sa pagwali ni Juan hangtod karon, ang paghari sa Dios kusganon gayod nga miabot ug ang mga tawo kusganong naninguha paghupot niini. Kini nga tinguha mga kaigsunan kinahanglan kusganon gayod kaayo. Dili kini ing mabaw nga tinguha. Bisan kinsa nga buot mahimo nga akong tinun-an. So, dili day pwedeng mahimong tinun-an ang usa ka tawo ni Kristo kung ang iyang tinguha mabaw or wala gayod siya tinguha. Kinahanglang kusganon gayod kaayo ang iyang tinguha. Ikaduhang punto, kini nga kusganon nga tinguha nga mahimong tinun-an ni Kristo, kinahanglan nga labaw pa kini sa atong paghigugma sa atong kaugalingon. Ang atong interest sa pagsunod kang Kristo, kinahanglang mulabaw pa sa atong paghigugma sa atong kaugalingon. Ang giingon ni Kristo, kinahanglan kuno nga kalimtan nato ang atong kaugalingon. Kaya ang tawo nga wala pa kang Kristo, kaugalingon ra niya ang iyang gihunahuna. Mao kanay kasing-kasing sa mga dili Kristohanon, kaugalingon lang ang iyang gihunahuna. Gabuhat siya og mga butang alang lamang sa iyang kaugalingon. Tanan nga desisyon nga iyang pagahimuon, tanan nga mga goal ug mga opportunity nga iyang pagahimuon, ang iyang hunahuna kanunay unsa may akong makuha ni ana. Bisan pagpangalagad sa Ginoo ang iyang hunahuna unsa man madato ta ana. He will always choose that which magnifies his own self-interest. Kung ang usa ka tawo mahimong relihiyoso, unya dili tinuod nga Kristohanon, na relihiyoso lamang gumikan kay gustong musikat. O sa iyang relihiyon, dili siya gusto nga mag-antos mga kaigsuunan. O dili siya gustong mupasakop sa autoridad sa mga pastor nga gibutang sa Ginoo aron atimanon ang iyang kalag, gumikan kay kaugalingon ra man niya ang iyang gihuna-huna. Self-denial mga kaigsuunan, kining kalimtan nato ang atong kaugalingon, bunga kana sa kasing-kasing nga gibag-o sa balaang espiritu. Gumikan kay ang tawo nga wala pa kang Kristo, natural gayod nga nahigugma kayo sa iyang kaugalingon. Pero ang giingon ni Kristo, ang tanang mga tinun-an ni Kristo gihatagan og bag-ong kasing-kasing nga andam nga kalimtan ng ilang kaugalingon ug magkinabuhi na sila alang kang Kristo. Kung kita tinuod nga nakasabot kung kinsa si Kristo, mobalibad na kita og salig sa atong kaugalingon. Dili na kita mutan-aw sa atong mabuhat, kundili mutan-aw kita sa gibuhat ni Kristo didto sa krus sa Kalbaryo alang sa atong kaluwasan ug magkinabuhi na kita alang kaniya. Galatians chapter 2 verse 20. Ang giingon dinhi, gilansang ako uban kang Kristo didto sa krus. Busa dili na ako ang nabuhi kundili si Kristo na nga ania kanako. Ug kining kinabuhi ko karon akong gikinabuhi diha sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma ug nagtugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. So nasayod kita nga aduna kitay pagkahiusa ni Kristo. Namatay kita kauban ni Kristo ug nabuhi kita kauban ni Kristo, mao nga sa atong pagkinabuhi karon wala na kita nagkinabuhi alang sa atong kaugalingon kundili alang na sa atong Ginoong Hesukristo. Nagkinabuhi paghihapon kita sa unod, anaa pa kita sa unod kay buhi pa kita niining kalibutana, pero dili unod nun ang atong pagkinabuhi. Ato nang biyaan ang atong kaugalingon, gitalikdan na nato ang atong kaugalingon, ang atong self-interest, o ato nang gitinguha ang mga butang nga iya sa Dios. Na miligro ang kalag ni Pedro at that time.
Gumikan kay ang iyang kaugalingon rang ang iyang gihunahuna. Ang iyang pagtanaw sa Mesiyas, political leader, dili siya gusto nga mawala sa ilang taliwala ang Mesiyas nga si Kristo, muna nga iyang gibabagan si Kristo sa iyang mensahe nga mamatay siya didto sa cross. Mao nga ang giingon ni Jesus, ang imong hunahuna iya sa tawo, dili sa Dios. Wala masabti ni Pedro nga kinahanglan gayod nga iula ni Kristo ang iyang dugo alang sa kaluwasan sa tanang magtotoo kaniya. So, unsa may pasabot ni ining kalimtan kuno nato ang atong kagalingon, matud pa ni Kristo ang tanang buot nga mahimong tinunan niya, kinahanglang kalimtan ang kagalingon. Ang buot pasabot niini, kung doon na tayo negosyo nga illegal, kung doon na tayo negosyo nga dili gikan sa katarong, atong talikdan. Bisan pag magkalisod-lisod ta, maningkamot, basta tarong lang ang panginabuhi mga kaigsuunan. Unya, kung ikaw dunay sari-sari store, unya Kristohanon ka, unya ang sigarilyo o bino mo'y pinakadako kayo og halin, yan nahimo man kang Kristohanon, dili pwede nga magsabwag ka og bisyo sa katilingban. So dili jud ka mamaligya ana, sakripisyo ka na mga kaigsuunan. Pero ang good news is dili ka pasagdahan sa Ginoo, pero kinahanglang musalig kaniya. Dili pwede nga magpadayon ka og tinda ni anang mga tinda nga kontra sa kabubuton sa atong buhi nga Dios. Naagay mga ubang mga butang nga kinahanglang mo resign ka sa imong trabaho, gumikan kay sa imong trabaho, daghan kay kurakot. Bisan pa ang imong amo mutudlo sa imo sa pagpangurakot, unya kay nahimo man kang Kristohanon be. Bisan pag mawadaan ka og trabaho, mangita ka, magsugod na usab ikaw sa sinugdanan, basta lamang dili ka na magkinabuhi diha sa sala at tubangan sa Dios. Mo kini giingon nga kalimtan nato ang atong kaugalingon ug atong sundon ang atong buhi nga Dios. Matod pa ni Martin Luther, let goods and kindred go, this mortal life also. Bisan pag ang imong pamilya mo babag kanimo og dili ka ilhon, gumikan ka nahimo kang Kristohanon, iampo lang nimo sila, pero imong palabihon ang atong buhi nga Dios, mga kaigsuunan. Ikatulo nga punto, kini nga tinguha nga mahimong tinun-an kita ni Kristo, kinahanglan nga sacrificial kini. Andam nga mo sacrifice sa iyang kaugalingon. Ang giingon ni Kristo, ang tanang buot nga musunod kanako, kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon, pasanon niya ang iyang cross ug musunod kanako. Pasanon ang iyang cross. Ang cross ni adtong panahon ni Kristo, death penalty mani, mga kaigsuunan. Ang tawo sa unang gihukman nga mamatay, sila mo ipapasanon sa cross. So katong nahitabo sa atong Ginoong Hesukristo, capital punishment to. Giisip siya nga kriminal, muna nga iyang gipas-an ang iyang cross padulong didto sa Kalbaryo. Hangbot pasabot ni ini, mga kaigsuunan, nga kung buot kuno kita nga mahimong tinunan ni Kristo, kalimtan nato atong kaugalingon ug pasano nato ang atong cross. Buot pasabot ni ini, bisan pa og patyon ta, dili nato talikdan si Kristo. Bisan pa og tamihiran ta sa katilingban ug dumtan kita sa mga tawo, dili nato talikdan si Hesukristo. Mo kini giingon nga pasaano nato ang atong cross sa matag adlaw. Gibuhat kini ni Pablo, Pilipos kapitulo 3 bersikulo 10 hangtod sa 11. Ang tinguha ko lamang mao nga mailako si Kristo ug masinati ang gahom sa iyang pagkabanhaw, makaambit sa iyang mga pag-antos ug mahisama kaniya diha sa iyang kamatayon uban sa paglaom nga banhawon usab unta ako. So, giantos ni Pablo ang tanang mga pag-antos, ang tanang mga pag-insulto kaniya, pagpakaulaw kaniya, aron lamang musunod sa atong Ginoong Hesukristo. Hebrewhanon kapitulo 12 bersikulo 2. Si Kristo mangani ilang gialkontrahan, ilang gibugal-bugalan ang mga tinunan pakaha niya. Dili kita labaw sa atong Ginoong Hesukristo. Hebrews 12 verse 2. Itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Hesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuo ug tighingpit niini. Wala siya musibog bisan pa sa iyang pag-anto sa krus ug wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay didto sa krus tungod kay kalipay nga madawat niya ug naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. Now, unsaon man nato kini pag-apply sa atong kaugalingon?
Kinahanglan usab kita nga magpaubos sama sa pagpaubos sa atong Ginoong Hesukristo ug magpasakop kita sa kabubuton sa Dios. Ang giingon sa Pilipos kapitulo 2 bersikulo 8, nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, bisan sa iyang kamatayon ngadto sa krus. Kinahanglan nga willing kita nga magantos og mga kasakit, mga kaigsuunan tungod ug alang sa atong Ginoong Hesukristo. Kinahanglan nga andam kita nga talikdan nato ang atong mga comfort kung giginahanglan tungod ug alang sa atong Ginoong Hesukristo. Dili kita magpadala sa mga pagtamihid sa katilingban. Now, kining passage nga giingon ni Kristo, wala kini naghisgot sa mga cancer, sa mga ulcer, sa mga balatian, COVID-19. Ang buot pasabot ni Kristo niini, kung ikaw tamayon, bisan pagpatyon ang imong kinabuhi, kung buot ka nga mahimong tinun-an ako, kalimtan nimo ang imong kinabuhi. Ug daghan na kayong mga nangahimong martir. Daghan na kayong mga tawo nga gibiay-biay, gitamay pero nagpadayon ra gihapon sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Ikaupat ug katapusang punto, unsa man kini nga tinguha? Mao kini ang tinguha sa pagsunod kang Kristo. Giingon ni Kristo, kalimtan ang kaugalingon, pas-anon ang cross ug musunod kanako. Unsa may pasabot niini? Mutuman kita sa kabubuton sa Ginoo nga walay pagbalibad ug walay pagduha-duha. Dili gani kita mangutana kaniya og ngano man kining mao man kini ang iyang gisugo nga gipabuhat kanato. Dili ta musunod sa Ginoo nga dunay kondisyon nga moingon ta, Lord, musunod ko nimo kun ang akong mga anak imong patapuson og graduate sa college. Oy, walay kondisyon. Dili nato kondisyonan ang atong Ginoo. Kinahanglan willing kita nga musunod kaniya, mga kaigsunan. It means nga si Jesus ang atong leader. Musunod kita kaniya. So si Jesus ang gauna sa dalan, musunod kita, mututok kita kaniya. Gumikan kay si Satanas, gaatang usab kanato og gusto niya kitang bitaron. Busa, kinahanglan nga mututok kita og musunod kita kang Jesus kanunay. John chapter 10 verse 27. Description sa mga karnero ni Kristo. Ang giingon dinhi, ang akong mga karnero mamati sa akong tingog. Nakaila ako kanila og sila nagsunod kanako. Nagpadayon sa pagsunod kang Kristo. Si Pedro og si Andro, katong pagtawag ni Kristo kanila, misunod dayon sila kang Kristo. Matthew chapter 4 verse 19 to 20. Si Jesus miingon kanila, kuyog kamo kanako ug tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tawo. Diha-diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Pod kini ang nahitabo ni Santiago ug ni Juan. Matthew chapter 4 verse 22. Ug diha-diha gibiyaan nila ang ilang sakayan ug ang ilang amahan ug mikuyog sila kaniya. Mauusab kini ang nahitabo kang Mateo, ang kubrador og buhis. Matthew chapter 9 verse 9. Unya mibiya si Jesus niadtong dapita ug samtang naglakaw siya, nakita niya ang usa ka kubrador sa buhis nga ginganlag Mateo nga naglingkod sulod sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, sunod kanako. Mitindog si Matthew ug misunod kaniya. Now, unsaon man kini pag-apply sa atong kinabuhi, mga kaigsuonan? Kinahanglan nga atong talikdan ang mga butang ug musunod kita kang Kristo. Wala nay excuse, mga kaigsuonan. Ang giingon sa Matthew chapter 8 verse 21 to 22, ug may laing tinun-an nga miingon, Ginoo, mopauli una ako aron paglubong sa akong amahan. Si Jesus mitubag, sunod kanako ug pasagdi ang mga patay nga maoy mulubong sa ilang mga minatay. Daghang mga tawo karon nga dili gustong mahimong inconvenient ang ilang kinabuhi, mga lagad ra sila sa Ginoo kung hayahay ang ilang pamati. No, dili ka na moibot pasabot. Aduna ko'y nailhan nga pastor nga matawag nga duna gayoy utok. Unya sa iyang academics, ga-excel gyud. Unya niadtong nahimong pastor, gitamihiran sa iyang pamilya, gitamihiran sa katilingban. Ha? Pastor lang. O aduna gayoy kasuko nga gibati ang usa sa miyembro sa pamilya. Pero dili ka na tagdon ni anang tawhana nga gitawag sa pagkapastor, gumikan kay nasabtan niya nga si Kristo mao ang hari. And by the way, ang pastoral work, dili nato hatagan og mga tawo nga minos og pangutok.
ato ding hatagan og minos nga pangutok ang pagpangalagad sa Ginoo. Atong ituboy sa pagkapastor ang mga utukan nga gihatagan sa Ginoo og katakos aron ang iglesia mahimong lig-on, ang iglesia lawas ni Kristo. Mao nga dili ta manghinayang ni anang mga tawo nga bright or utukan or na engineer na unta or na doktor na unta pero gitalikdan ang tanan alang lamang sa pagsunod sa Ginoo. Dili ta manghinayang ni ana mga kaigsunan. Ikalipay nato kana gumikan kay ang hari sa tanang mga hari takos nga paghalaran sa kung unsa ang pinakaanindot ug pinakautukan mga kaigsunan. Matthew chapter 8 verse 19 to 20 ang giingon dinhi, unya may usa ka magtutudlo sa balaod nga miduol kaniya og miingon, magtutudlo, andam ako sa pagkuyog kanimo bisan asa ka moadto. Si Jesus mitubag kaniya, ang mga milo may mga taguanan ug ang mga langgam may mga salag, apan ang anak sa tawo walay dapit nga kapahulayan. Dunay sakripisyo mga kaigsunan. Lucas kapitulo 14 bersikulo 26 hangtod sa 27. Kinsa kadtong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan ug inahan, sa iyang asawa ug mga anak ug mga igsuon ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. Ug kinsa kadtong dili mupas-an sa iyang krus ug musunod kanako, dili mahimo nga akong tinun-an. So doon na gyud sakripisyo, dili kini literal ha nga magdumot but pasabot atong i-prioritize ang atong Ginoo labaw sa tanan. Mark chapter 8 verse 34 to 35 ang atong teksto. Unya gitawag ni Jesus ang katawhan ug ang iyang mga tinun-an ug giingnan sila, bisan kinsa nga buot mahimo nga akong tinun-an. Kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon, pasano niya ang iyang krus ug musunod siya kanako. Kay ang buot muluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an hinuon niini, apan kadtong maghalad sa iyang kinabuhi alang kanako ug sa maayong balita dili mawad-an niini. So dili kita masayangan sa atong ihalad sa Ginoo. Ang tawo nga dili tinuod nga Kristohanon kaugalingon ra gayud ang iyang gihunahuna. Pero gitawag kita sa Dios aron mga lagad sa hari sa tanang mga hari ug Dios sa tanang mga Dios. Now makasubo kaayo kadaghanan sa mga tawo niining kalibutana. Kung masabtan nila nga taas dai kaayo ang demand sa paghimong tinun-an, pagkahimong tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo, musurrender na sila, mutalikod na sila. Ug ang resulta ni ana nga desisyon makalilisang. Gumikan kay ang giingon ni Jesus, kay ang buot muluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an hinuon niini. Apan kadtong maghalad sa iyang kinabuhi alang kanako ug sa maayong balita, dili mawad-an niini. Adunay mga tawo nga maulaw, mahimong Kristohanon, magdala og Biblia kay katawaan siya sa iyang mga barkada. That's part of it. Katawa ra na mga kaigsunan. Dali ra kayong antuson kanang bugal-bugalan ta, dali ra na antuson. Ang dili maantos, ang linaw nga kalayo didto sa impyerno mga kaigsunan. Nganong ato mang ipalabi ang pag-aprobar sa atong mga higala kanhi, kanato mga kauban sa bisyo, nganong ato mang ipalabi ang ilang pag-uyon. Unya atong isalikway ang pag-uyon sa Dios. Giunsa guna pagkwenta, giunsa man pag mathematics mga kaigsunan. Di na bali kung ang mga tao dili buuyon kanato. Ang importante ang atong Dios na himuot kanato kung anaa kita sa iyang kabubuton. Kung naghinulsol kita sa atong mga sala ug nagsalig lamang kita kang Kristo ingon nga Dios ug manluluwas. Ug gumikan kay Dios siya, ang atong kinabuhi dili na alang sa atong kaugalingon kundi alang na sa atong Ginoong Hesukristo. Higala mo kini ang hulagway sa tinuod nga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Adunay sakripisyo, pero adunay kalipay, adunay ganti nga naghulat. Ang dili mga lagad sa atong Ginoo, dili man exempted sa mga problema niining kalibutana. Doon naghihapoy kalisod, apan dunay mas kalisod, doble, a million times nga kalisod, nga umaabot sa adlaw sa paghukom. Kwintaha og durobi, inutok, higala, paghinulsol sa imong sala, ug dangop kang Kristo. Anaa kaniya ang kaluwasan, anaa kaniya ang kapasayloan, ug andam siya nga dawaton ka, ug sapupuhon ka higala, kung ikaw mudangop kaniya uban sa dakong pagpaubos. Magampo ta.
Salamat o Dios sa mensahe nimo ning takna sa kahaponon. Among gipangayo ang bunga niini o hinaot nga nakahinuklog ang tanan nga nakapamati niini. In Jesus name we pray. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.